Kung sino itong ginalook forward ni Sir? Well, karon God, niabot na ta sa panahon na bisan pa og daghang kaayo nga still loyal, advocating, and palangga pagyapon ni Digong, pero kalat-kalat. So, I believe nga gwapo ni ilang gihimo diri sa kaning niyang Cebu Alliance for Duterte kay ila nga tipon-tipon ang mga parallel. Because there's always that saying that the more, the stronger, di ba? Pero there is still a lot to be desired kay napagyudaghan ng mga grupo. So this is a good start for the Cebu Alliance for Duterte. You know, kuha na magod, niabot na ta sa usa ka panahon nga kinahanglan yung manawagan ta sa gobyerno nga muhunong na. Kay bisag unsaong pag aksyon ni Marcos, wala na siya kredibilidad eh. Huh? And they have continued stealing the money of the people. Karon nabisto aning ating 18 ka Marines. Labi na gitagaan sila higayon nga pasultion sila usa-usa sa NBI. The more there will be revelations, and the more it points to Marcos Jr. as the culprit, as Saldico has already stated dito sa primero, ningon siya nga si Marcos mo ay nagpa-insert og usa ka gatos ka bilyones, unya ning kuha siya 25 milyon. Yes. Na murag na link na dito sa 18 Marines kay ningon sila nga nag-deliver sila kwarta po dito sa Paway Ilocos o sa balay na sa Forbes Park. So kinitanan nagpakita nga seems that allegedly the president alam niya or kahibalo siya sa mga nahitabo. Unya murag siya mo'y kaning ang konduktor ining tanang kurakot karon sa atong gobyerno. Unya ug magsige ni labi na ron nagkadako ang atong utang 18 trillion na. Unya ang ato ang GDP ang rate nato is 3% or even 4%. Sama na to pag fulfill sa budget nato nga 6.7 trillion nga may kwarta. So it will be as I said, it is a failed state. Muratag patubang na ta dito sa Pangpang, unya gamay na lang tulod mahulog na ta sa Pangpang. So I was telling our people na manawagan tayo to ask Marcos to step down. Kay kasi niya mo step down siya, mo improve ang ato ang under the leadership of the Vice President because wala may lain. She is the successor under the Constitution. Kasi matabangan pa kaysa malugmok ng gitag maayo ug magpadayon pa si Marcos. Example lang, there is a crisis in the Middle East. Daghang kaitag mga OFWs dito. Wa gali parehas panahon ni Macapagal, panahon ni Duterte. Doon na sila special envoy si General Simato ipadala dito ug maoy nagmaniobra para nga it seems that bringing the people to the promised land. Pero wala katag. So hangtod karon tagidyot lang ang niabot. Diya ina nga niabot ingon sila nga we're not helped by the government. Ato ning kaamo ning kaugalingon kami nagbayad and everything. So and the worst pa is the crisis. It's all over the world. The state of Hormuz, mo'y battleground. Unya 25% of the world's oil ana diya moagi. So iluganay nya kita kay wa man tay kakayahan maulahi ta. So wa pa nato ma-feel ang crisis. Pero siguro kung magpadayon pa ng gera another week, we will now feel the crisis of price of oil,
kanit-kanit na sa mga presyo sa atong bilinhon, sa Changi, mga vegetables, mga hasta elektrisidad. So, kung naatay presidente nga walay aksyon, wala siya mga programa, wala siya mga plano, nga naman pa magpadayon. That's why I address these people. Kung nga, baso na lang o magkahiusa ta, we continue with asking Marcos to resign. Sir Jing, balik ta sa kuan Sir Jing, katong gi-launch nimo katong Tatay Digong for Sara Duterte. How was it na going? Well, according to Moises, kasi siya man ang presidente, we just have an approval from the Securities and Exchange Commission as a non-stock non-profit corporation. Si Moises man amo ang gitudlo nga presidente, nagtuyok na kuno siya. Okay. So he has already established several leaders kada lungsod sa north. Now he will now be going to the south. So this will be a nucleus for the coming presidential bid for the vice president. So how was it ning daghan ba ang ato ang mga group? Unsa sir, ang inyong group is a nationwide kuan man go group. Kani siyang Cebu Alliance under ni siya sa inyong group or not necessarily? We will ask them. Pero kaning DRT, kaning Duterte Riders is already under kay Ang DRT. bago lang ming National Forum for Leaders. Appeal ang DRT dito, si Moises represented, si Ian, several others. They were there in Manila. Itong March 10, there was a grand forum comprising of 24 parallel organizations. Inday Care, Sara All, Muslim Alliance, and many others nga ning tambong. There we have speakers like Attorney Topacio, Mike Defensor, and several others nga amo po silang gipasulti kada leaders as far as Bicol, Masbate, kanang gitawag namo ilang grupo nga Mayor Inday Sara supporters, usa po na. So eventually we might ask them dire na magpa-member na rin sila aning umbrella group which is the Kampilan ng mga mamamayan. Kampilan is the mother organization. Yes. Who heads? Ikay Ang chairman ana sing Chavit Singson. okay. Ako mo ay presidente. O niya, mga appeal sila sa sila si Moises, mga board of Pero directors. sir, katong Tatay Digong for Sara Duterte, unsa man to siya? Under to siya sa Kampilan. Under to sa Kampilan. Okay. So Under Kampilan is the umbrella. umbrella. So you hope na ang Cebu Alliance will be part of We will be part or we will be allied with each other. Kay I think ang purpose ani because there's another organization which is Save the Philippines. Save the Philippines movement. Murag ilahan na nga counterpart diri sa Cebu. That's why instead na ang mga ubang parallel mga dito ilang giugnan o nag-organize sila og lain na So ang Save the Philippines Cebu chapter dili na under sa Kampilan. dili. Separate na sila. Kasi ang Save the Philippines was really maisog. Yeah. And So, they're not even here. nag-ili silang nalan. Ilan na rong giislan og Save the Philippines. Hindi na may isog. Di na sila maisog. Talaw na. Natalaw na. Sir, isip dugay na sa kaning kalihukan niya as a presidential advisor. Sa tanaw nimo, dili ka maabiktuhan ning presidential bid ni VP Sara sa kining impeachment? Oo. Well, last few days ago, I spoke to Malu, kay siya may murag consultant ni Vice President. I told her na, the bottom line kasi, I think all of you know, na si Digong naman talaga ang popular. Even here, pamunta na ta, love nila si PRRD. So, it's the Duterte name. Sara is the daughter. Pero, kung sa basketball pa na may mga substitute
So if the Duterte name is still in the hearts of the people sa Mindanao, so in any eventuality, but I'm not saying anything, kay ako, very positive ako nga dili ma-impeach Inday. Pero di nato na ay gamay nga porsyento nga daghang kay kwartas Marcos. Daghang po kaayong mga korap nga mga senador. Unyag mapalit unya na ngay bayran nagtag 2 billion, kay balo. Mabalitok. So og igo si Inday, napagyapoy si Basti Duterte. O pareho ra na because it's Duterte name that is kung mga Hontiveros lang yan, mga Bam Aquino kontra ni Baste, tumba na. O si Leni Robredo, Vice President yan si Marcos, pildig ako na. So, that is my thinking. But, of course, we are positive that it will still be Vice President Sara who will run in the 2028. Okay. Okay.